Niining panahon nga ang putling ebanghelyo gihagit sa mga hiwi nga pagtulunan. Kinahanglang mubarog ang mga tinunan ni Kristo sa pagpakigbisog sa paglaban sa pagtuo nga makausa ug alang sa tanang panahong gihatag sa Dios ngadto sa iyang katawhan. Mao'y hinungdan nga namugna kining tulumanon ang putling ebanghelyo. 30 minutos nga pagsabwag sa tinuod nga ebanghelyo kauban ni Pastor Jeremias hangad. Ang putling ebanghelyo tulumanon nga gihatod kaninyo sa Herald of Grace Radio Ministries Philippines. Ang putling ebanghelyo. Ang putling ebanghelyo. Ang putling ebanghelyo. Special greetings sa tanang mga regular nga tigpaminawan sa atong panagsibya dinhi sa kahanginan ug espesyal usab nga pagpanimbaya sa akong 96 years old nga lolo nga si Isabelo Lauri Sr. nga naminaw karon. Alang sa pagpamalandong sa pulong sa Ginoo, please turn with me to Romans chapter 4 verse 22 hangtod sa verse 25. Ang giingon dinhi: busa ang iyang pagtuo giisip nga pagkamatarong alang kaniya. Karon dili lamang alang kaniya gisulat ang pulong nga giisip alang kaniya, kundili tungod man usab kanato nga pagaisipon alang kanato nga nagatuo kaniya nga mibanhaw pag-usab kang Hesus nga atong Ginoo gikan sa mga patay, nga gihatag ngadto sa kamatayon gumikan sa atong mga pagsupak ug gibanhaw pag-usab aron kita pagaisipon nga hingpit. May the Lord bless the proclamation of His word at this moment. So ato nang nakita mga kaigsuonan sumala sa atong pamalandong ni adtong miaging semana nga gilarawan ni Pablo ang pagtuo ni Abraham nga dako gayud kaayo. Nagsaad ang Ginoo ngadto kang Abraham nga hatagan niya siya og anak pinaagi sa sabakan sa iyang asawa nga si Sarah ug nga himuon sa Dios si Abraham nga amahan sa daghang mga kanasuran. And then ang orasan mga kaigsuonan gasugod na og dagan, milabay ang mga katuigan, adunay mga maayong butang na nga nabuhat sa Abraham, nakabuhat usab siya og mga sipyat, pero mibarog siya alang sa pagkamatarong, nakasala usab si Abraham, milabay ang mga panahon ug mga katuigan, wala pagayoy anak nga nahimugso mga kaigsuonan. So bisan pagtiguang na si Abraham ni adtong unang gihatag sa Ginoo ang saad ngadto kaniya, 75 years old na siya, ni adtong Genesis chapter 12 verse 1 to 4, nagpaabot pa siya og lain pang 25 katuig aron makita niya nga gituman sa Ginoo ang saad. So remember, 100 years old na si Abraham at this time ug giisip na niya ang iyang lawas ingon nga sama sa patay. Bisan pa niini ang gisulat ni Pablo mga kaigsuonan, si Abraham ang iyang pagtuo wala gayud naluya. In fact, nagkalig-on ang iyang pagtuo ug nagpadayon siya sa paghatag sa himaya sa Dios. Matud pa sa Romans chapter 4 verse 20. Bisan pa wala siya nagduha-duha sa saad sa Dios pinaagi sa dili pagsalig, kundili gipalig-on siya sa pagtuo samtang gihimaya niya ang Dios. So nagpabilin siyang hugot kaayo nga kumbinsido mga kaigsuonan nga makahimo ang Dios sa pagtuman sa iyang saad. Matud pa sa Romans 4:21, ug bug-os nga nagsalig nga mahimong buhaton sa Dios ang iyang gisaad. So bisan pa og nakita niya ang iyang lawas nga luya na kaayo, mura nagpatay, 100 years old na, pero misalig gihapon sa Abraham sa Ginoo. Mo kini giingon sa Romans 4:19 sa atong pamalandong ni adtong miaging semana. Wala siya naluya diha sa pagtuo. Giisip niya ang kaugalingong lawas sama sa patay na tungod kay nagpangidaro na siya ni adto og usa ka gatos ka tuig ug ang pagkabaog sa sabakan ni Sarah. Karon gikutlo na usab ni Pablo ang Genesis chapter 15 verse 6. Katong giingon nga Abraham believed in God and it was credited to him as righteousness. Mituo si Abraham sa Dios ug gikwenta or giihap kadto alang kaniya
ingon nga pagkamatarong. So gidawat ni Abraham ang gasa sa pagtuo gikan sa Ginoo. Unya gumikan sa pagtuo ni Abraham, gihingpit siya sa Dios, gipakawalay sala, giisip nga matarong. Ug sa atong pamalandong karon mga kaigsuonan, ipakita ni Pablo sa verse 22 hangtod sa verse 25 ngang nahitabo ni Abraham mahitabo usab kanato kung atong ipunting ang atong pagtuo sa gibuhat sa Dios ngari kanato pinaagi sa iyang anak nga si Hesukristo. So adunay duha ka bahin ang atong pamalandong niining taknaa. Una, what merited Abraham's salvation? Unsa man gyud ang basihan sa kaluwasan ni Abraham? Ikaduha, what merits our salvation? Unsa man ang basihan sa atong kaluwasan? Ug hinaot nga tabangan kita sa Ginoo sa atong pamalandong niining taknaa. Mudangat na kita sa unang punto. Unsa man gyud ang basihan sa kaluwasan ni Abraham? Ang giingon sa verse 22 mga kaigsuonan, busa ang iyang pagtuo giisip nga pagkamatarong alang kaniya. So gihingpit sa Dios si Abraham pinaagi sa pagtuo. Kini nga bersikulo mga kaigsuonan gasugod sa therefore. Sa Bisaya pa busa or maunga. So it is a term of conclusion o kini nga verse nag-summarize sa climax sa argumento ni Apostle Paul sumala sa iyang gipresent sa verse 1 hangtod sa verse 21 mahitungod sa paghingpit sa Dios kang Abraham tungod sa iyang pagtuo. So nganong gihingpit man sa Ginoo sa Abraham gumikan sa iyang pagtuo? It is because of Abraham's faith ug unsa ang gisulti sa Ginoo kaniya iyang gisaligan, duna siya confidence, iyang gikuptan gayud ang saad sa Dios. But do not get me wrong mga kaigsuonan, dili ang pagtuo nato mo'y nakaluwas kanato, kundili ang pagtuo mo'y midawat sa kaluwasan nga gasa sa Dios. Ang pagtuo mura kini og kamot nga atong giisa aron dawato nato ang gasa sa kaluwasan nga gikan sa Dios. So dili ang pagtuo mo'y nagluwas kanato, ang pagtuo mao'y tulay, mao'y midawat sa gasa sa kaluwasan nga gitanyag sa Ginoo pinaagi sa atong Ginoong Hesukristo. Kay daghan ra bang mga tawo nga gatuo sila sa ilang pagtuo? No. Ang atong pagtuo kang Hesukristo lamang. We do not put our trust in our faith. Ang atong pagtuo dili mo'y nagluwas kanato. Ang pagtuo mao'y nagdawat sa kaluwasan nga gihatag sa Ginoo sa mga makasasala nga libre. Ug unsa ang resulta sa pagtuo ni Abraham? Ang giingon sa balaang kasulatan, Abraham believed God and it was credited to him as righteousness. Credited, giihap or gikwenta alang kang Abraham nga pagkamatarong kadto. Remember, dautan sa Abraham, makasasala siya, wala siya'y kalainan kanato, pero gumikan sa iyang pagtuo sa Dios, kadto nga pagtuo, giisip sa Ginoo ingon nga pagkamatarong. Ang bili ni adto nga pagtuo, pagkamatarong nga kahimtang atubangan sa Ginoo. Mituo si Abraham sa Dios and his act of faith was credited to him for righteousness. Mituo si Abraham sa Ginoo ug ang iyang buhat sa pagtuo gikompute, gikwenta ang bili niini ingon nga pagkamatarong. So giisip si Abraham nga pagkamatarong. Pero sumala sa akong giingon na kaganina, ang pagtuo ni Abraham dili kadto mao ang nagluwas, kundili ang pagtuo ni Abraham mao ang tulay, mao ang miyangungo sa Ginoo aron nadawat niya ang grasya sa kaluwasan. So ang pagtuo mao kini ang kasing-kasing nga gitandog sa Ginoo nga mikab-ot sa Ginoo aron mudawat sa gasa sa kaluwasan nga gikan kaniya. Ug kini nga pagkamatarong nga gisulob sa Ginoo kanato pinaagi sa pagtuo, ang tawag sa theology niini mga kaigsunan, imputed righteousness. Usbon ko, imputed righteousness. Unsa may buti pasabot niining imputed righteousness? Ang pagkamatarong ni Kristo gisulob ngari kanato.
ug ang atong sala gipas-an ni Kristo didto sa cross sa Kalbaryo. I'm talking to fellow believers in the Lord Jesus Christ. Gumikan kay ang dili magtutuo, ang tunglo sa Ginoo nagpabilin ngadto kanila. Dautan sila atubangan sa Ginoo, wala sila sulubi sa pagkamatarong ni Kristo. Pero alang sa tanang nagtuo, adunay imputed righteousness. Dili kita matarong, dautan kita. Pero giisip kita nga matarong atubangan sa Ginoo gumikan sa pagkamatarong ni Kristo nga gisulob sa tanang mga magtutuo. So ang pagkamatarong ni Kristo gikwinta, giihap pabor kanato as if atong pagkamatarong kadto. Pero dili to nato pagkamatarong to ni Kristo nga giisip sa Dios nga atong pagkamatarong gumikan sa pagtuo nato ngadto sa atong Ginoong Hesukristo. So ang pulong ni Pablo similar sa gisulti ni David sa Psalm chapter 32 verse 1 and 2. Ang giingon dinhi, pagkabulahan gayod niya kang kinsang sala napasaylo ug kang kinsang sala natabunan. Pagkabulahan gayod sa tawo kang kinsang salaod wala gikwenta sa Ginoo bato kaniya ug kang kinsang espiritu walay pangilad. So makasasala si David, pero ang iyang sala wala gikwenta sa Dios bato kaniya, kundili ang pagkamatarong sa Dios gisulob ngadto kang David gumikan sa iyang pagtuo ug pagsalig sa Dios. In other words, ang tawo pagatawgon nga bulahan kung ang iyang lista mausab. Ang iyang lista sa una puno sa sala, pero gumikan sa pagtuo nato kang Kristo, ang listahan sa atong kinabuhi pagkamatarong na. Pagkamatarong ni Kristo nga giihap pabor kanato. Sa Roma kapitulo 4 bersikulo 6 mga kaigsuunan, ang tawo nga giisip nga matarong maoy gitawag og bulahan. Ang giingon dinhi samara nga gilarawan ni David ang pagkabulahan sa tawo nga gisuluban sa Dios ug pagkamatarong bulag sa mga buhat. So hinaot mga kaigsuunan nga matatak gayud kini sa atong alimpatakan. Ang kaluwasan dili resulta sa atong maayong buhat, kundili pinaagi sa pagtuo sa pagkamatarong ni Kristo ug sa iyang dugo. Now, unsa man kining pagkamatarong mga kaigsunan? Ang pagkamatarong mao kini ang suma total kung unsa gayon ang Dios, kung unsa ang gisugo sa Ginoo, kung unsa ang iyang gimando nga ri kanato, kung unsa ang iyang giuyunan, pinasikad sa iyang balaod, ug kung unsa siya mismo ang atong Ginoo matarong, ug kung unsa ang giprovide sa Ginoo alang sa mga makasasala pinaagi sa iyang bugtong anak nga si Hesukristo. Sa ikaduhang Korinto kapitulo 5 bersikulo 21, gipasabot ni Apostle Paul mga kaigsuunan nga adunay exchange role. Adunay murag exchange gift ba sa Pasko, gabansili or gabaylo. Ang pagkamatarong ni Kristo giisip nga pagkamatarong nato ug ang atong sala giisip nga sala ni Kristo. So si Kristo mo giisip nga makasasala aron kita pagaisipon nga matarong. Ang giingon sa 2 Corinthians 5:21, alang sa atong kaayuhan gihimo niya nga sad-an siya nga wala makaila og kasalanan aron diha kaniya kita mahimong pagkamatarong sa Dios. Ug unsa man ang tubag sa atong kasing-kasing niini, hallelujah! Salamat sa Ginoo. Salamat sa iyang gugma o grasya nga nagluwas sa mga makasasala nga susama kanimo ug susama kanako. Mao kadto ang unang punto, unsa ang basihan sa kaluwasan ni Abraham? Pagtuo sa saad sa Ginoo. Ikaduhang punto, unsa man ang basihan sa atong kaluwasan? Lahi ba ang basihan sa atong kaluwasan sa kaluwasan ni Abraham? Dili, pareho lang. Ang giingon sa verse 23 mga kaigsuunan, karon dili lamang alang kaniya gisulat ang pulong nga giisip alang kaniya. So, sa pag-wrap up ni Apostle Paul niini nga kapitulo mga kaigsuunan, buot ni Pablo nga masabtan yun nato kini personally. Dili buot ni Pablo nga murag mo dayig lang kita ni Abraham, unya mo dayig kita ni Pablo, moingon kita nga nindot kaayo ang argumento ni Pablo, napamatud-an gayud niya nga ang kaluwasan pinaagi sa pagtuo ug dili pinaagi sa buhat. So napahilom ni Pablo ang mga Hudiyo. Nice, Apostle Paul.
Dili kana mo itumong ni Pablo mga kaigsunan. Ang gusto ni Pablo nga kitang tanan i-apply nato ang pulong sa Ginoo sa atong kinabuhi, nga kita usab makabaton sa pagkamatarong sa Dios nga isulob nga ri kanato kung kita mutuo ug musalig sa atong Ginoong Hesukristo. Kinahanglan nga i-apply nato kini sa atong kaugalingon. Higala, makasasala ka. Wala kay pagkamatarong nga madawat at tubangan sa Ginoo. Ang imong maayong buhat, hugaw nga panapton lamang at tubangan sa Ginoo. So wala kay ika-advertise, wala kay ikapanghinambog sa Ginoo aron ikaw madawat niya. Dulumtanan ka sa iyang atubangan. Pero si Kristo, ang bugtong anak sa Dios, 100% God, nga nahimong 100% nga tawo nga wala mawala ang iyang pagka-Dios. Siya ang misulbad sa problema nga dili nimo masulbad. Siya ang misunod sa balaod sa Dios ug siya ang miula sa iyang dugo didto sa krus sa Kalbaryo aron mabayran ang sala sa tanang mga mutuo. Ug higala, wala kay pagkamatarong, gikinahanglan nimo ang pagkamatarong ni Kristo. Nganong hatagan ka sa pagkamatarong ni Kristo? Gumikan kay si Kristo, nagpasan sa sala sa mga katawhan didto sa krus sa Kalbaryo. Kung mutuo ug musalig ka ni Kristo, higala, ang imong sala, past, present, and future, usa sa gipasan ni Kristo didto sa krus sa Kalbaryo. So ang Kristohanon kinahanglan gayod nga personal nga mutuo sa Dios, sa kaluwasan nga gikan sa Dios, gasa pinaagi sa atong Ginoong Hesukristo. Mao kini ang justification. Pagaisipon ka nga matarong higala kung mutuo ug musalig ka lamang sa atong Ginoong Hesukristo. So ang punto ni Pablo sa verse 23 mga kaigsuunan is that ang sugilanon mahitungod kang Abraham, wala kadto nahasulat as a mere historical fact. Nahasulat kadto aron mahimong leksyon nato, aron mahimong pahimangno nato, nga kung giunsa nga naluwas si Abraham pinaagi sa pagtuo, kita usab maluwas pinaagi sa pagtuo sa atong Ginoong Hesukristo sa iyang dugo ug pagkamatarong. So ang tibuok kasulatan aduna di ay universal application. Ang kasinatian ni Abraham mga kaigsuunan nga siya giisip nga matarong pinaagi sa pagtuo, mauusab ang kinahanglang mahitabo kanato nga pinaagi sa pagtuo sa atong Ginoong Hesukristo, pagaisipon usab ikaw ug ako, higala, ingon nga matarong. But the condition is that you must repent of your sin, hinulsulan ang sala, ug musalig ug mutuo lamang sa atong Ginoong Hesukristo. So mao kini ang pinakasentro nga argumento ni Apostle Paul mga kaigsunan, nga ang kaluwasan madawat lamang sa tanang mutuo ug musalig sa atong Ginoong Hesukristo, ingon nga bugtong Dios ug manluluwas. Ang giingon sa John chapter 3 verse 16 hangtod sa 18, ang giingon dinhi, tungod kay ingon adto gayod ang paghigugma sa Dios sa kalibutan, nga gihatag niya ang iyang bugtong anak aron si bisan kinsa nga mutuo kaniya dili maalaot kun dili makabaton og kinabuhing walay katapusan. Tungod kay wala gisugo sa Dios ang anak sa kalibutan aron hukman ang kalibutan, kundili aron nga ang kalibutan maluwas pinaagi kaniya. Ang nagasalig kaniya dili hinukman, apan ang wala nagtuo gihukman na, tungod kay wala siya mutuo sa ngalan sa bugtong anak sa Dios. So, ang bugtong nga patukuranan sa atong kaluwasan mao ang pagtuo sa atong Ginoong Hesukristo. Ang maayong buhat mga kaigsunan dili gayud kana makahatag kanato og kaluwasan. Ang giingon sa verse 24, but for our sake also, alang usab sa atong kaayuhan, na record ang sugilanon ni Abraham. So ang punto ni Pablo mao nga ang Genesis chapter 15 verse 6, dili lang kadto alang kang Abraham, kundili alang sa tanang henerasyon nga nakasabot nga sila makasasala ug ang pagkamatarong nga mabatunan nila pinaagi lamang sa bugtong anak sa Dios nga si Hesukristo. So human nga gitubag ni Pablo ang pangutana pinaagi sa pagkutlo sa Book of Genesis, gipakita usab ni Apostle Paul nga ang balaang kasulatan dili lang kini historical record of facts, kundili ang balaang kasulatan nahasulat
aron makabenepisyo kanato. Nahitabo ang sugilano ni Abraham 2,000 years sa wala pa mahimugso si Apostle Paul. Pero matod pa ni Paul, wala nahasulat ang sugilano ni Abraham alang lamang kang Abraham, kundili nahasulat kadto alang usab kanato. Ang kamatuoran kinahanglan nga i-apply nato sa atong kinabuhi personally. Matod pa ni Charles Spurgeon, dili kuno makaingon ang usa ka tawo nga atong Ginoo kung una sa tanan dili niya masulti nga akong Ginoo, nga si Kristo iyang Ginoo. So ang pangutana mga kaigsunan, si Kristo Dios ba sa imong kinabuhi? Gumikan kay nagsalig ka lamang niya, ingon nga imong bugtong Dios ug manluluwas alang sa imong kaluwasan? So mao kanay pangutana mga kaigsunan. Ang punto ni Apostle Paul mahitungod sa pagtuo ni Abraham niini nga chapter, dili lang kini dapat history lesson. Kinahanglan ma-apply nato kini personally. Ang Biblia wala kadto nahasulat aron mapuno lamang ang atong utok og impormasyon og kahibalo. No. Ang Biblia nahasulat aron ma-apply kini sa atong kinabuhi. So ang pagkamatarong ni Kristo, naihap na ba or nakwenta sa listahan sa imong kinabuhi higala? Or nakwenta na ba sa imong bank account? Ang Romans chapter 4, dili gayud makahatag kanimo og kaayuhan, gawas lamang kung pinaagi sa pagtuo, ikaw nahimong kaliwat ni Abraham, tig panunod sumala sa saad sa Ginoo. Ang giingon sa Galatians chapter 3 verse 7, mao nga inyong makita nga ang mga nagtuo mga anak ni Abraham. Buti pasabot, pinaagi sa pagtuo giisip ka nga kaliwat ni Abraham. Gipalapad kini ni Pablo sa Galatians 3:29. Ug kung kamo anaa kang Kristo, mga binhi kamo ni Abraham, mga tigpanunod sumala sa saad. Ug gawas pa mga kaigsunan, ang Roma kapitulo 4 nagpakita gayud kanato sa pagkamahinungdanon nga kinahanglang masabta nato ang daang tugon. Gumikan kay ang argumento ni Pablo gikuha niya gikan sa daang tugon sa Book of Genesis particularly. Kay kung dili nato masabtan ang daang tugon mga kaigsunan, dili usab nato masabtan ang bag-ong tugon. We will not properly understand the New Testament. Matod pa ni Douglas Moo, ang iyang giingon, ang conviction ni Apostle Paul is that ang Old Testament, tanang bahin niini, nakig-istorya sa tanang mga Kristohanon. Fundamental kini sa pagtudlo ni Apostle Paul. Ang giingon niya sa Romans chapter 15 verse 4, tungod kay bisag unsa ang nahasulat sa naunang mga panahon, nahasulat alang sa atong pahimangno, aron nga pinaagi sa paglahutay ug sa paglig-on gikan sa mga kasulatan, makabaton kita og paglaom. So you see, ang Old Testament is also for Christians. Kay doon narabay mga dispensationalists, mga kaigsunan nga nagtudlo nga ang Biblia kuno nagkanipis. Ang daang tugon dili na kuno alang kanato, ang Matthew, Mark, Luke and John dili na kuno alang kanato. Ang mga sulat lang ni Pablo ang alang kanato. Wrong. Si Pablo na mismo ang nagpamatuod that all of the things that were written in previous generation nahasulat kadto alang kanato. So gibalik-balik gayud ni Pablo ang pulo nga credited. Abraham's faith was credited unto him as righteousness. Ang pagtuo ni Abraham giisip or gikwenta alang kaniya ingon nga pagkamatarong. Ang but pasabot, forensic matter kini. Ang but pasabot ni ining forensic, legal document, legal record. Dili kita pagaisipon sa Ginoo nga matarong gumikan kay sa atong kalidad na himo gyud tang matarong, napabigitay sala nga nahabilin sa atong kinabuhi. Ang pag-isip sa Ginoo kanato nga matarong legal, pinaagi sa pagtuo sa atong Ginoong Hesukristo. So kung ikaw nagtuo sa atong Ginoong Hesukristo, bisan pa og ang kalidad nimo dili gayud matarong kay makasasala man gihapon ka. Naa pa man gihapoy sala nga nahabilin kanimo igsuon,
Pero kung ikaw nagtuo kang Kristo, ang imong legal record sa langit giisip na nga matarong. Gumikan kay ang pagkamatarong ni Kristo giihap or gikwenta sa Dios ingon nga imong pagkamatarong. Kay unsa may nahitabo sa imong sala, ang imong sala giihap sa Ginoo or gikwenta ingon nga sala ni Kristo. Mao nga si Kristo ang nahimong makasasala, giisip nga makasasala, nahimong sala ug siya ang midawat sa tunglo ug kapungot sa Dios didto sa cross sa Kalbaryo. So again, reminder mga kaigsuonan, dili ang pagtuo nato mao ang atong manluluwas. Si Kristo mao ang atong manluluwas. Ang pagtuo mao kini ang miyangungo ngadto kang Kristo aron madawat nato ang libre nga gasa sa kaluwasan nga iyang gihatag nga libre sa tanan nga mga nagtuog nagsalig kaniya. So hinaot nga ang balaang espiritu magpanglihok sa atong kasing-kasing. Aron ang atong pagtuo sama sa pagtuo ni Abraham nga hugot gayud kaayo sa nga tanan. Nga patay kita gumikan sa atong sala. Wala kita'y pagkamatarong, but Jesus Christ paid it all. Si Kristo ang nagbayad ni ining tanan didto sa cross sa Kalbaryo. Gipalit ni Kristo ang atong pagtubos pinaagi sa iyang hamili nga dugo. So si Abraham, giisip niya ang iyang lawas nga patay. Wala na gyud nahot, mga kaigsuonan, wala nay umoy halos, pero walay imposible sa Ginoo. Kita, atong tanawon nga kita patay gumikan sa atong sala, wala gyud tay nahot atubangan sa Ginoo, pero gumikan sa gibuhat ni Kristo, kita pagaisipon nga matarong atubangan sa Dios. Pinaagi sa pagtuo. So, kining pulong nga believe, dili lang kini pag-uyon sa atong hunahuna ug sa atong utok. Ang pulong nga believe mga kaigsunan mo kining pagsalig nato, paggakos nato sa saad sa Ginoo, hugot nato kining gibarugan. Mao kini ang believe sa Bible. Atong gisurrender ang atong kalag sa atong Dios ug manluluwas nga wala nay lain kundili ang atong Ginoong Hesukristo. So kinahanglan gayud nga muyangungo kita sa Dios ug musalig kita sa iyang kaluwasan. Ang pangutana mga kaigsunan, kinsa ang imong gisaligan? Ang imong kaugalingon ba or ang manluluwas nga si Hesukristo? So dili lang ka musalig sa Ginoo alang sa imong kaluwasan, kundili alang usab sa inadlaw-adlaw nato nga pagkinabuhi ingon nga Kristohanon. So kinahanglan nga masabtan gayud nimo kini igsuon. Sa takna nga ikaw mituog misalig kang Kristo, luwas ka. Giisip na ikaw ingon nga matarong atubangan sa Ginoo, nahiling kawas ka na gikan sa tunglo ug kapungot sa Dios, ug ang balaang espiritu mipuyo na nganha kanimo. Gibayran na sa Ginoong Hesukristo ang tanan nimong sala ug napamatud-an kini pinaagi sa iyang pagkabanhaw gikan sa mga patay. Karon ang padayon mga kaigsuunan nga sa atong Christian life makakinabuhi kita ingon nga balaan pinaagi gihapon sa pagtuo sa atong Ginoong Hesukristo. Gitangtang na ni Kristo ang tunglo nga ngayon unta nato ug sa atong Kristohanon nga pagkinabuhi makasugakod kita pinaagi lamang sa pagtuo sa atong Ginoong Hesukristo sa pagsalig sa iyang grasya. Busa nagpabilin ang hagit alang kanimo higala. Kinahanglan nga aduna gayoy transfer of trust. Kinahanglan adunay pagbalhin sa imong pagsalig. Ang tawo gipanganak niining kalibutana nga instinct gayod nga mutan-aw sa iyang kaugalingon, iyang ipanghinambog ang iyang kaugalingon, iyang isipon ang iyang kaugalingon ingon nga bida alang sa iyang kaluwasan. So kumon ra ba ni kanimo ingon nga walay relihiyon nga makaluwas nato, kita ray makaluwas sa atong kaugalingon? Well, tinuod nga walay relihiyon nga makaluwas nato, si Kristo ra ang manluluwas. Pero kaning giingon nga kita ray makaluwas sa atong kaugalingon, ha? Kaya nimo ka na higala? Unsa, matarong gayud ikaw? Buutan kayo ikaw? 100% ka nga balaan nga dawaton ka sa Ginoo? Unya moingon ka nga ikaw ray makaluwas sa imong kaugalingon? Kung ikaw ang makaluwas sa imong kaugalingon, wala ka nang kinahanglan ni Kristo. But the fact nga kinahanglan gayud nga si Kristo nag-antos didto sa cross sa Kalbaryo,
Siya ang gipahimungtan sa tanang tunglo ug kapungot sa Dios. Gikinahanglan gayud katong gibuhat ni Kristo, nagpamatuod kadto higala nga dili gyud ka makaluwas sa imong kaugalingon. Mao nga ang pinakauna gayud nga pagabungkagon sa Ginoo ug pagatumbahon mao ang garbo sa tawo. Ang garbo sa tawo nga nag-isip nga siya mao ang manluluwas niya. No, higala. Si Kristo lamang ang bugtong Dios ug manluluwas. Ug kung maghinulsol ka sa imong sala karon dayon ug musalig ikaw kang Kristo, the Bible gives us the promise, you will be saved. Buhata kini karon dayon kay basin ug maulahi na ang tanan. Amen. Alang sa duga nga mga pangutana, mahimong mo text kang Pastor Jeremias hangad sa 0935-744-3030.